Hello, maayong adlaw, maayong buntag, o maayong gabi kung gabi mo ninyo nakita nga video. Okay? Ato na po ta sa Exodo, Kapitulo 23, versikulo 16. So, shout out di ay sa mga tanan nga nagsubaybay ni ini inspirational message nga pulong sa Ginoo. Balik ta sa Exodo, Kapitulo 23, versikulo 16, nagaingon nga himua ninyo ang kasaulugan sa pagpangani pinaagi sa paghalad ninyo sa unang bunga nga inyong itanom sa kaunahan. Isugo sa Dios kining tanan igsoon unang bunga. Isugo sa Dios ang iyang katawhan pagdalag tinuig nga halad sa ilang unang mga bunga ngadto sa balay sa Ginoo sa dili pa sila magkuha alang sa ilang kaugalingon. Sa pagbuhat nila niini, gihalad nila ang tanang ani sa Ginoo o gipasaligan sila sa Ginoo nga panalanginan sila sa uban nilang mga gikinahanglan. Gigamit sa bag-ong kasabutan ang unang mga bunga ingon nga simbolo. Una, si Kristo ang unang bunga sa pagkabanhaw o nagpasalig ng iyang katawhan mabanhaw pag-usab pag-abot sa saktong panahon. Ikaduha, ang unang mga Kristohanon mao'y unang mga bunga nga nagpamatuod nga daghang mga magtutuo sa ngadto-ngadto mataw pag-usab ug nga ang tibuok kabuhatan pag-uhon. Ikatulo, anaa sa matag Kristohanon ang Espiritu Santo ingon ng personal nga unang bunga gikan sa Dios. Ato nang makita diha sa ikaduhang Korinto Kapitulo 1 versikulo 22, Efeso Kapitulo 1 versikulo 13 hanggang sa 14. Kita usab diha sa Roma Kapitulo 8 versikulo 23. Siya ang pamatuod nga dawaton sa Dios ang mga magtotoo nga iyang bililhong nalukat pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus. Bisag nagantos kita karon, moabot ang adlaw nga dawaton kita sa balay sa atong amahan nga ang Dios ang atong amahan. Ug makauban nato ug makita nato ang atong manuluwas nga mao si Hesukristo. Daghan kayong salamat. God bless sa tanang nahiusa kang Hesukristo.